Bulahan ang tao nga sa kanunay mubasa sa pulong sa Ginoo, ug bulahan ang tao nga sa kanunay mamati sa pulong sa Ginoo. Apan mas bulahan ang tao nga kung mubasa siya sa pulong sa Ginoo, kung mamati siya sa pulong sa Ginoo, ug iya kining gituman sa iyang pagkinabuhi dinhi sa kalibutan. Gipadayag 1 bersikulo 3. Bulahan ang mubasa niining basahon sa mga propesiya, ug bulahan ang mamati ug magtuman sa nahisulat niini kay duol na ang panahon nga mahitabo kining tanan. Igsuon bulahan gyud ang tao nga iyang gi-priority ang Ginoo. Nagbasa siya sa pulong sa Ginoo, namati siya sa pulong sa Ginoo, ug labaw sa tanan gituman niya ang iyang nabasa ug ang iyahang nadungog mahitungod sa pulong sa Ginoo. Tungod kay nag-ingon diri, duol na ang panahon nga mahitabo kining tanan. Walay si bisan kinsa igsuon nga makatag-an kung kanus-a matuman ang naisulat sa propesiya. Apan ang pinakaimportante igsuon nga mangandam ka. Ang pinakaimportante igsuon nga samtang wala pa kana nahitabo, nagtuman na ka niya anang tanan. Tungod kay pinaagi niya na aduna gayud kasiguruhan ang imong kinabuhi ug ang Dios mahimuot gayud kanunay kanimo. Amen. God bless sa tanan.